simrang hilin eh. Good morning. Good morning sa tanan. Anak ko bidaris langoy-langoy. Alas 6 ron kyang. Alas 6:20 sa buntag. Morning swimming. Ani na, tugod na to. Atong kita. Mo ba ni? Di ka, uy. Na katong bato, katong bahay. Uy, di na, mao. Mao ni. Di. Masa di mo? Tu ari dapit. Maswito diskiya sa dagat oh. Huh? Maswito na ka. Ala rin na paskiya oh. Ito, kumaw ka. Lupig ko ako di ko gibog lang uy. Masig mahagbong rilong. Kami magbang. Lawa. Law. Sakto nang magligo, mamahaw na. Muli naman na sila. Hanap po ito imong mama. Nairo. Balik ni kong lublay buntag sa jog hapon, among swimming hapon to. Karon morning swimming ron. Kay muli naman tong apo sa ang Apo Cortez naman sila. Anang angin paligo sa. Kung sa kaapo ng laki, hindi ba na ito nang bat. Ang abat pong kimutan ako kung sipon ba na ito isang bat. Kaya Kut Joy, ano mo paham na ha? Katuday ng comment, ganiingan nga puro ra kuno kaon naghang video, mag-birthday ka. Natural, di mo ko ka-video mag-trabaho sila. Kay Saba, nagpa-sounds. Ibaw ito mo, ko kay Baw mo edit mo lang. Ay, radyo kumubawi isang video sa magluto. Kaya kung may tagaluto, isla kong luto. Amay ning comment niyan, puro ra kuno kaon naghang video. Wa mapuguniingan nga. Tanaw mo sa ganahan raman mo tanaw. Sa taot ko diha sa US ni Ma'am Ulrich kaintong kamag po na siguro si Jasa ay jahang pagmangkon nga taliwan. Kamusta diha madam? Morning ganda ka ng lugar sa Valencia. Tanawa ko noy. Tanawa ko noy. Daghan na noy, tubig na. Na, muntag sa zoo. Lubi na sila pamahaw. Swak yung sarap. A few moments later. Ang vlog na nga on eh. Tat-on mo. Kaya magkapagang ng uban. Ha? Kaya kapagang ng uban. Alam mo, pangilabot isa di makitaan. Ang talagang kita. O parang tag-utok nga matanaw araw. Istorya, dahil mga uban. Ha? Hindi mo ito nabta nun. Ang dinam na sila. O, ang punta lang luto nila. Alam sa luyo, man. Ha? Kain kayo niya. Huwag mo may pagtapos mo. Ako na. Kaya matinik na. A few moments later. Huwag ako halang-hiwaan. Bali man. Bali paghaon lang ho. Belo to ba? Yan papilas. Ha? Kaya ka. Ano man? Kamera. Di ko, kubuling to. Tama. Hindi na. Huli na may trabahan ti. Sige na. Yung bulingan na ano. Dahil. Ang tilaw. Ito to. Dahil ito ba? Ano ko na ba? Naglubing kilod ko dun eh. Yan na. Ito na kang gudong ka. Mas ilaw pa ni Jo. Yung kira? Wala. Nag-apong saging. Kaya uban di ganahan. O tamis. Tamis saklo ka tamis sa Joy. Alin. Anong sa ulan og lubing nga dabong-dabong. Ang timplaan niya taning sumanon kaso may dahon.
Ano mo i-steam na rin bibingkang tik-tik. Snack. Luka klasik ang berinda ron. Adlaw Martes. Pizza. Dari pizza. Sa Martes ron. Bitaw. Sa 20 City. Gato po itak ang saging. Snack po diya. Tara. Si upa ba ulit na ikag. Ato ka balaka diha pa. Kaya natin ka na og tik-tik. May estimana ni mo diha. Kung kinaling tik-tik bibing ka uway dahon. Hapinan na ni mo niya mga steamer. Mauna luto ba lang uway dahon. Disi bagay dahon dahil. Balin siya. Pwede sa noon. Luto naman ni Guna. Ay nabukaan. Katakali ang saging. Saging na. Pares o ginamos. Pwede nyo lagi na yung mga lutuan. Anis na please dagat. Unang A few moments later. dito. Sila. Tapos likod. Ang dapit. Pwede mo mangaan? Wala sis na. Nasaging na ikuan. Kagoy. Saging ang snack saging o tayo bibintang tik-tik. Kamu na magpaginamos. Okay din ang tabok ko. Lugan. Nani pesto hidarang Angelito sa kwarto. Ito. Merinda time na. Mo always gihapon saging ginamos unan og nalapibin ka na sa gula. Tapos hilaw ko basa. Kasi mo kilaw ko basa. Siya mo kilaw na. Mukbang ko basa kilawa. Siya hingkuloy di ay mo ka naman to ko basa hilaw. Ukra no. Sobrang ni kada saging. Ito na buti lang ko. Sa surag ka. Luto. Masa may taglaban? May corn beef. Baka. Buka. Wag. Manawag saging, mga unggoy. Ang mga unggoy di sumag saging. Unggoy, dapat ikog unggoy man. Sa? Dapat ikog mga unggoy. Tagang barad, na pa ko na ikog mga unggoy. Karena si zaman na magawa ang laki. Karena sunod. Ako may bunso. Agbon sa Wadia, tapos Manila. Nabilin. Abi una natin ng mga laki, padi ay. Kabris dudu, mula ito December. Baka. Ano ito? Mula ito birthday na nai. Wait na. Birthday na nai. Dek. Awa. Kaya suko niya na yan. Mga unggoy ko no, 5 ka unggoy. Huwag na pa yung mga ikog. 5 ka unggoy yun ta. Ang dati ito? Taka may mga ikog. Yung siriya. Ba't di siguro nanay? A few moments later.
Para isa. Para isa. Nga naman, di buho man mo. Hindi sa kuwan. Sa. Sobrang. Kaya, tawag ko? Oo. Wala yung bakal. Wala na. Oo. Mana sila. Pinapunikahan ha, pahaway na. Tapos roy na mo ubo. Garden ni Rodriguez ha. Lugoy sugoon ni pagkaglakay. Kaglakay do. Pakatay haling. Iro ha, iro aja to, iro. Iro. Kasi babaghan yung ipok niya. Itaw sugo nagpagkaglakay kaya naman po yung lagi lubis at tubangan nila mo ni bahay ni na Emilio. Nakapantawaon na sa dito. Kita mo kong nailakay kay way haling. Na. Suga, suga. Tubig pa nga. Tado. Wala na ko. Ano dito? Pag kailong. Giro ha? Huwag lang kay ko ihaling lagi. Ako may tagading agusod magway lakay. Rot eh. Pagdasali siya na ilang kay. Ila man lubi. Na. Oh. Kuasa lu kayo. Wah.